May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Sa Ebanghelyo karong adlawa, mihatag ang atong Ginoo og patikim sa kun unsa ang langit. Nindot kaayo. Ang naandan nga pamalandong ani nga kita maningkamot nga malangit. Pero ang migawas sa akong pamalandong kagabi nga kining Ebanghelyo makahatag po di ay kini og consolation or kahupayan sa mga namatyan sa ilang mahal sa kinabuhi. Nagmisa ko og patay ang maong tao gipusil. Mabati gyud nako sa pamilya ang kasakit nga ilang gibati og kaguol nga maglisod pa sila og goodbye kay kalit kaayo ang panghitabo. Mga igsuon, naa gyud ang kasakit kun mamatyan ta. Tungod kay sa buhi pa ang maong taong namatay, naa magutay relasyon niya, di ba? Pero mahupay unta ta sa Ebanghelyo karon kay si Kristo mihatag og assurance nga kanang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay naa kuyog sa iyang amahan, kuyog niya didto sa langit. Hayahay kay sila. O sige, ingon ni Kristo, dito sa balay sa akong amahan, tuay daghang kwarto. Ug magandam ko og kwarto para nimo. Ug mubalik ko diha og kwaon ta ka aron kun asa mo naapog ko. Pagkanindot, mga igsuon, kanunay tang magampo alang sa mga nangamatay, pero ato pong i-assure atong kaugalingon nga naa sila sa maayong kamot. Okay, sakit pero diha ta muhawid sa atong consolation. Okay? Dayon atong iampo pud unta nga kita sanglit padulong man ta diha sa kamatayon. Moingon pud unta ta Lord, tabangi ko nga mamahimo pud nakong goal ang langit aron magdako ko with that desire nga malangit pinaagi sa akong maayong pulong ug maayong buhat. Okay? God bless.